Feeder Terminal Tukoron sa Dakbayan sa Talisay alang sa Bus Rapid Transit. Si Chona Carion sa report. Sa tigom tali ni Mayor Samsam Gulyas ang mga sakop sa Department of Transportation na hisgutan ang pagbutang og feeder terminal. Matod sa mayor nga gibanabanan nga may gilapdong 1.2 hectares ang Tukorong terminal nga ipahimutang unya sa Barangay Lawaan 1. Gingong pribado ang luna ug aduna nay sabot-sabot sa pagpalit niini. Probable feeder terminal here, yan na sila natanaw na lugar diri sa Lawaan 1 in the corner between Natalio Bacalso and the SRP. Gidugang ni Gulyas nga makatabang gyud ang BRT dili lamang sa mga talisaynon apan sa mga mulupyo sa habagatang bahin sa Sugbo. Usa-usab sa gisgutan nga suliran ang trapiko kung aduna nay tukuron nga feeder terminal sa Dakbayan. Gikatakdang mag-operate ang BRT sa awahing mga adlaw sunod tuig. One thing that angay pa nila buhaton is to make a traffic impact assessment. That's one thing na among gipangayo nila. Because while naay kalihukan, naay ekonomiya, where economy will thrive, traffic will thrive as well. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.